remember when you were there. Ug karon mga higala, ngiyang lang sumpay ning atong sugilanon. Mibali ko tungod nimo. There is, can't imagine anything we've missed. Can't imagine anything the two of us can't do. Through the years, you've never let me down. You've turned my life. Nahiubos kayo ko ni Mama. Murabag. Gusto niyang kontrolon ang akong mga desisyon. Hangtod na ang akong pagpati. Ako ning katuwan. Busa way makapanghilapot bisag ako ang inahanan. Ang retrato ni Daddy. Murag isigaan ko sa iyang mata. Kuhaon ako ang litrato ni Daddy. Dad, I'm sorry. Sorry kit kaayo. I miss you so much, Dad. Hangtod basad ka, Dad. Nasukosad ka sa akong desisyon sa pagsupak sa gusto ni Mama. I'm at my legal age na, Dad. 18 ako. Huwag mahimo na akong mugamit sa akong katawan. Naibaw man hinoon ko, Dad, nga ang ako rin yung kalipay ang ginantaw ni Mama. Mituo ko siyang gisulti na ako nga ako ang yung kinabuhi. Kay wala ka. But, Dad, I like Primo. Mikalit lang kinig magpatiya, Dad. Pero mahal na ako si Mama. Mahal na ako ang akong Mama. Isa din ako ang nagusbat nga duyan sa lagos lane lapi. Kakayo ba ni mong mulakaw? Ma. May nahinumduman ko paliton ako. Unsa man? Duyan. Duyan? Imong ibutang sa tukuro ni mong construction materials? Dili, mami. Unsa man din na nimo duyan? Di ba disgutan ka man ako, ma? Sa among lagos lane kinato? Dito na magkita si Glenda. O naluwi ko sa duyan na mauisaksi sa matampis na mga guma. Nagusmat na ito. Natural nga magusbat yun. Kay dugay na gudtong itabuan. Pero ilisan to na ko bago, ma. Aron po, makahulong na ang akong labi sa pagkanto dito. Doon na siya kahinaan. Mubalik pa ka dito si Glenda nga? Mahal ni labi ang mga butang nga may labot sa mudha kagugma. At siguro ko, mubalik dito si Glenda. Ang akong labi. Wa pa ba magbatas, Misty? I'm coming, Ma. Good morning, Ma. Morning, Iha. Take your seat na. Tingaling maliit ka sa imong klase. Ma, sorry sa nahitabo gabi. Iha, don't mind it.
Naibaw bitaw ka na ako nga bisag dili ka pa mangayo og sorry. Gipasaylo ko na ikaw. Naibaw ko nga makasabot ka na sa ako to. Magtupad ka sa paglingkod iya. Maogi na akong ganahan ni mo, ma. Dali na gid kay kang makasabot sa kagahi sa akong o. Pinangga ka ni mama. Okay, let's eat na. Mo, uban ka gyapon na mo ni imo? Unsa man di ay? Ang company car di ay. Ako lang niya nang ipakuha sa driver. Maoy akong gusto nga ikauban ko ang pinangga na Wow, ha? Drama na kay ka, ma. Dili na lagi ti kasupakon, ma. Friends come and go, ma. But my dear mama is always here in my side. I love you, ma. I love you too, my baby. Kanindot sa kong bati nga, mibalik ko din sa mga lovers lane ni Labi. Ni anin si Labi? Limpyo lagi ang plate. Pero napang guba na doon yan. Siguro ko na ibalik ni Bini ang Labi. Kinahanglan matawag ko na yun ang doon. Paon ko na yan sa likod sa kong auto ang mga kahimanan. Aron mataod ko ang doon. Ay, thank you, Lord. Thank you. Mr. Larry, na akong paagi na dili ko ipamugos. Pero tumari ni Miss D ang hangos. Ang akong cellphone. Si Willie ang inabag. Kung saan sa kituyo ini kapala. Bahala siya. Dili ko tuba ko na niya. Ay, sakit ako. Oh, Iboy. Uy, sayo na po si Kuy. Ang sa? Sayo na. Awag ka na. Sige sa. Kuan. Sakit si mo ba? Kani mo kahubog. Kuan. Ang hubog ko balik. Oh, sayag lagi ang imong panagway do. Din man kagikan. Ma, gikan ko sa mong lovers lane kani adto sa kong labi, ma. Namong duha ni Glenda. Do na di ay mo'y lugar ka ni adto nga inyong tagbuan. Doon na mo, eh. Hindi ka naman ko ninuha diba? Ma, sa diyang ni adto mi si Glenda, makaluloy kayo ang mga dapit. Ugaw kini. Daghang larag ang mga dahon. Ugwa na mahitsura ang gipalit kong duyan. Oh, imo na sad kong gisultihan ni Ana. Pero, sa akong pagbalik karon ma, kay nagpalit man kong bagong duyan, murag, mi adto gid si Glenda. Ha? Ngano nakasiguro ka may adto si Glenda? Uwa naman ko'y nakita ang mga taga-kadahon sa akasya. Kung mubalik dito si Glenda ma, nakasiguro ko nga malipay gid siya. Ngano man? Ako na nag-ilisan na duyan. Doon na siya kalingkuran. O ka, kahigdaan aron maghandom sa mong matamis nga gupa. Primo. Gusto ko malipay si Glenda. Na, una pagkatiman ang imong negosyo. Nakasugod ka na ko. Kinahanglan nga imo ning tiwason.
Sa higayon nga mulambo ang imong negosyo, labi na gyud kon makakuha ka nagdagkong kontrata sa pagtukod og mga building, dili na kinahanglang ipamugos nimo ang imong kaugalingon ngadto ni Glenda. Buhaton kong inspirasyon si Glenda, ma. Sa akong mga pangandoy. Ihalad ko kaniya ang tanan kong kalabusan. Mao ka na'y buhata, anak. Nakasiguro ko nga si Glenda na mismo ang muduol nimo aron mo pahalipay sa imong kadaugan. Mahal ko si Glenda, ma. Siya may hinungdan ako kung anong mibalik ko sa kalibutan sa mga buhay. Kinahanglang maangkon ko siyang balik. Wah! Muta ko ni mo siya. Hmm. Manggap mo na ba ang akong kamot sa hiyo pa ko po? Wah! Hanggap kay mo siya, ay. Pwede gino hanggap pa. Hmm. Wah! Unya, hindi ka hubog. Naibagkalabad sa kong ko ito. Sige yung makita ng skin na. Mawa ni Taguay. Amisita na kasi mong linda. Tumol. Ibasti na magkaka. Huh? Kasi nagingon na mong ibastid ko. Usaman, makulata ka guwag to? Ha? Ayaw. Busingoy. Iya. Hindi ka gusto ko na taon, pues, ay pagkakasunod niya. Pagdun ko eh. Wala sunday akong makakita ni mo eh. Ay, lakaw na busingoy. Aron, mahanggap pa ni Glinda ang imong kahubot. Aw, mili na ko. Kuan, buseng. Sudaan ba para paniod to? Unsa? Ayaw na kong mili busingoy. Ang daghang dilata din tindahan. Guwa lang niya ko. Ayaw ko din mo. Oy. Ay, 50 pesos oh. Kana mo ipalit og sudan hangtod sa panihapon. Sharan! Naman ang litrato ni Clemo sa business section. Engineer Raymond branches of the explorer for housing materials and so on. Hindi kita ko na itong Clemo na stalker. Ikaw na sa nila ang negosyo na kitang tumulong sa akong labi. Muna yung nunda nga, gipakuha ko niya commerce major in accounting kaniya to. Aron magkumbulang eh. Siya sa construction business, pag ako sa accounting. Nga ako mo ay muda sa libro sa iyang negosyo. No. Insa magani si Primo Mirasola. Nga nang parehas mo sila kurso sa akong labi. Nga nang parehas mo sila damko. No. Diligapan ko matuo sa gipatuon na itong Primo Mirasola. He is a stalker. He is just a stalker. Kisa man yung chat na ako. Shit. Nga namang dili man ko papawayan ining Willie. Nanawag ta niya. Abi kay wa man ako tubaga ni mi chat. Wa man tingali lingnaw ng tawanan. Gusto. Dili ba nagplano man ko na kinisiwala mo yung buon kong kasangkapan? Aron magpalayo si Primo na ako. Oh, why not? Kamito na ako si Will.
last. Gireplyan ni Glinda nga akong gitsa niya. Magpauban ko na siya na ako aron tanawon ang ipanghambog nitong primo Mirasol. Yes! Ay! Pusok na akong gusto. Amo nga to ng site sa negosyo nitong primo. Kauban si Glinda. Nagatultul ka sa tukurong housing material niya tong hambog nga primo? May sawmill pa kuno? Nakatultong na, nakatultong. Saan mo tanaw ka? Gusto ko matanaw. Para masiguro na ako nga may kapasidad ba gyud siya sa pagkuha sa akong accounting firm. Okay. Oh, nakasiguro ko nga muda ko yun ang mga mata ni atong hambog nga makakita nga nag-ubang tang duwa. I can't remember when you were there, when I did Makita kaha ni Primo si Glinda anyone. nga kauban si Willie, mga kasama ato ni ang lain pang mga sumpay ning atong sugilanon. Mibali ko tungod nimo. Laing dalit ka nato sa RMN Drama. Let me down. You've turned my life around. The sweetest days I found with you.